Adunay igong pondo ang Jensen aron nga matabangan ang mga nanginahanglan nga mga mag-uuma. Kini ang gibutyag sa City Budget Head nga si John Kimusing. 80 milyones ka pesos kuno ang nakaandam nga calamity fund karong tuiga. Actually pwede pa biskan na 30 basta ma-declare lang siya, pwede na siya anytime. Actually within 24 hours sa pan-declaration dapat ang SP mag-concorda yun siya kay time is of the essence siya. Dugang niya nga bisan wala pa nakadeklara og state of calamity ang Jensen, aduna nay magamit dinhi. Kini sa rason nga 70% sa 80 milyones ka pesos ang pwedeng magamit alang sa flood control og proyekto may kalabutan sa mga kalamidad. Samtang adunay 30% nga quick response fund nga pwede lamang gamiton human sa deklarasyon sa state of calamity. Pwede kuno kining gamiton dayon basta makadeklara ang sangguniang panglungsod kun SP pinaagi sa City Disaster Office ni Action Officer Dr. Bong Dasera. Tanan magikan ang recommendation sa kang Doc Bong Dasera kasi man ang nasa ground magdetermine kung ida kuno baka sa ba massive na ba widespread na ba ang effect sa El Nino pananglit ang karon. Gawas pa niini matud ni Kimusing nga aduna pay nahibiling pondo gikan sa milabayng mga tuig nga wala pa magasto kahibaloan nga kagahapong adlawa gito ki imaayo sa mga konsehal sa konseho unsang pwede mabuhat sa nagpadayong dry spell sa Jensen. Giawhag nila ang CGMO ug City Agri nga magdeklara na og state of calamity apan matud nila 2% pa lamang ang natalang damage sa Jensen sa El Nino. Naglaom na lamang ang mga konsehal nga magamit na ang pondo, una nga madugangan ang problema sa mga mag-uuma. We are making ourselves parang na ginagapos natin ang sarili natin into so much technicalities na going to the extent na we can no longer give the service as due our people, especially the most needed help in this time of calamity. As I observe, Madam Chair, we are unison in saying that the calamity fund must be used in augmenting and helping these farmers. Abby Lorenzo, Brigada News.